O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Gusto ko makita si Atina. Niya na ba siya din? Nga naman unta nyo rito. Unsay tuyo mo sa akong anak. Gusto kong makigsulti ka niya. May tungod sa unsa. Ayan ang pangutana, Leche! Oh. Asa siya? Ipakita siya na ko. Asa? Di anak ko, Yorito, Federico. Maayo ka nagpakita ka. Unsay ato ni mo, Yorito? Ayaw lagbalikas ang akong nanay. Unsa? Ay lagbalikas ang akong nanay. Say tuyo ni mo, Yorito. Gusto kong makigsulti mo. Tungkol kay... Murag ikaw ang permeng nalambigit sa kagubot. Ha? Ako? Nalambigit sa gubot? Nyo rito. Huwag man manghilabot ang akong anak. Hilam! Dili ikaw nga akong gipagingsultihan o dili ikaw akong gipagutana. Yorito, kung nalambigit mo ko sa gubot, kana tungod kay igo lang kung nanalipod sa kong kaugalingon. Atina, Kung maapil mo ko sa gubot, tungod kay dili ko gustong taong tikasan. Ug unya, gipamusil pa mi. unsa? Wala ka kay bawas balita? Nga dunay duha ka motorsiklo, gisakyan og tagurha ka tawo. Samtang naglakaw mi ni Blackie, gipamusil mi. Unsa? May nalang gani kay butalo. Butalo ang mga tao. Sabot ko si butalo nyo dito. Wa akong kasabot kung unsa ka nang ingon imong butalo. Kanang butalo, nagkahulugan na nga tadyaw, banga, di hingigo ba? Muna'y butalo. Kung hingigo pa sila, patay na unta ming ni Blackie. Nya human pod ana, nagkuyog mi sa akong mga amiga, nangaon mi. Dito sa mga tikasan, mga hubog na, ni dool man namo. Dayon mga bastos man kaayo. Gusto maming bayran, dados cottage, nya pahimuslan mi. Ikaw anak nyo rito, malipay di ka? Mangutana ko. Unsa magid ka? Kinsa ka magid? Simple ra kung pagkatao nyo rito. Anak ni Nanay Matilde. Unsa pa? Ay, maura gid na Kinsay imong amahan? Wa ko makakita sa akong amahan tungod kay namatay na kini. Unsay namatyan? Wa ko may baw. Si Nanay Matilde rin nahibaw, anak. Ikaw. Unsay namatyan sa imong bana? Sorry nyo rito pero murag dili man tingali pang angay nga mutubag pa ko ana. Unsa? Mura na imong tuyo nyo rito? Di ko gustong maghimo kag kasamok dinhi Atina. Dili tingali ako ang angay badlungon nimo nyo rito. Ang badlungon nimo, mao mga barumbado din dapita. Aron malinawon kong mupuyo dinhi kauban sa kong nanay ug ninoy Blackie. Tingon na, Yorito. Tingon na. Tinoon na. Dili kami mangita o gubot. Magdinaon may nagpuyo din eh. Di man naggisulti ninyo ha? Nyo rito. Dili man taon may mga tao nga gusto kagubot nyo rito. Kalinaw ang among gusto. Apan, matingalang mi. Nganong naamang yung mga taong badlongon o maamong pagyud ang akong anak kanunay. Atina, likay ang kagubot. Kay basinog, madisgrasya ka. Nga kulay kasulti nimo nyo rito, mao nga si kinsam katong muyatak sa among katungod ug magpasipa namo, pailob mi. Pero og di na madaag pailob, kauras mi, mangusi mi, musukol sabi. Oh, Atina.
Yorito, unsa naman Yorito? Adto na ta? Oh, Oh, unsay nahitabo Yorito? Marshal. Gusto ko nga imong panidaan ang kalihukan niya ng Atina. Adtong babae nga midhuwag basketball? Hmm, Oh, siya. ako lagi kumawi atong tuyo. Ikaw di ay Yorito. Ikaw may kong gisugo. Litse! Ayaw kong sumalik ka. Aw, sorry Yorito. Sorry. Sundi ang iyang mga kalihukan. Nakasabot. Ha, Marshal? Areglado Yorito. Ana, may kawasyatin. Maog yun ka ng babayan. Asa ka siya paingon. Tuwa siya paingon sa loyo sa ilang paay. Sundan ako. Mhm. May marka kini nga maong pultahan. Purma purma og kumo. Og sa ubos nga bahin, dunay nakasuot. Sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Nganong gisuwatan kini ingon ani dili. Sa akong mga kamot. Unsay kaulugan ani? Unsay kahulugan ani? Uy. Saan? Liyon ako. Okay, nga ni porma. Okay, sundan ko ninyo. Okay. Wa ang agura ni. Tulog ka babae o si Atina. Mo'y daguna. Ora. Yung saan siya? Sangay ni nako. Martial art instruction. Ako bangan martial. Nanudlos o karate sa babae. Siya di ay nagtulo. Nagatuwad-tuwad ang uban. Ang usa, nagbasa pa og silpon. Mao ka na si Blackie. Wala siya kamatikod na ko. Niara ko diri. Klaro kayo. Klaro ka bantay. O saman, tingog! Tingog! Kundi naman batas! Pagputong pagaling armas na akong gigumitan. Bila ulo! Ay, betos. Ang ikipataas na ko akong kamot. Aniya? Mayo! Karon! Mana ang akong mandaw! Unsa akong buhato na ron akong mautuman. Mana ang akong mandaw! Unsa man? Pansalot! Oh, Pansalabot! Dayon silot! to. Pwet. Ayun! Apa rin ay. Down! Saan? Kailangan rin mo. Ikaw itong bata-bata. Itong dimensyon. Ikaw. Ikaw sa to si Blackie. Ako! Si Blackie Uling. Ako! Yan lang bigyan mo kong lingwangan. Saan? Ako. Nga naman ang lili ka. Pagkawinggit naman na. Saan naman namang lili? Namuso ka? Wala ko namuso. Mili lang ako gitanaw sa gibuhat niya. Tinaog niya. Gatudlo siya ng maong maduwa ka babay. Og martial art. Kinsa yung suko yung lili ka? Kinsa? Ayaw pagsaba. Ayaw pagsaba. Siguro ba ko? Kinsa? Ayaw lagi pagsaba. Senyorito Federico mo nagsugo na ako. Unsa? Pawan sa ta. Inom og tubig, okay? Sina, og mudani pa may ubang mga barkada na mo ha. Aron mo apilan ng atong gihimo. Sige, nindot na. Labing maayo. Balikan kita!
day. Oh, naglaki. Ano man, ha? Ano? Basta ba nga, day? Day. May sulti ko rin mo. Kalabot sa unsa ni Blackie. Kati, kipanidaan ka ni Federico. Ha? Sa imong mga kalihukan. Unsa? Ah, Dad. Unsay resulta? Federico? Simple siya pagkababae, Dad. Ug ako gipahimangnuan nga di siya magdaog kagubot din eh. Unsay tubag? Dili kuno siya ang nagdaog kagubot, Dad. Kundi igo lang kuno siya nga nanalipod siya kaugalingon. May niabot. Kinsa? Si Marshall. Unsay resulta, Marshall, sa kong gisugod kanimo? Ay, inom sa kong tubig. Yorito, uhaw kayo. Unsay report, Marshal. Pagdali. Gusto kong mahibaw. Nyor. Mauni ang resulta. Kadto si Atina. Usa di ka. Sangay na ko. Sangay. Instruktor. Usa. Instructor? Saan sa? Sa karate. Unsa? May estudyante na siya. Unsa? Mga estudyante niya nga, mga babae, iyang ipangtudluan. Mga batanong babae, mga siksi ang iyang ipangtudluan. Martial arts instructor si Athena? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Chifri Camonada, ng atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.